Okay, so maayong buntag sa tanan. Kay sa akong mga higala dira, maayong buntag sa akong mga followers. So, na ako karon diri sa bukid. Nagpabukid na pod ang inyong higala. Okay, so karon nagpabilin lang sa ako diri sa ibabaw kay dili nako siguro kaya nga munaog, no? Ingana pero kung paningkamutan siguro na kung amo naog makanaog man siguro gyud ko no, pero magpanuko lang jud ko munaog, mag-alanganin lang ko munaog no kay mas makasab-an ko sa isa. So tuwa sila dito tara sila dito nananom sila mga similya sa lubi. Tuwa sila dito no. Okay, so dako-dako pa ilahang tamnan kay diya pa sila nagsugod, padulong pa diri sila diha sa ubos. Okay, so napay ibabaw. So ana siya mga higala no, pakita nato. Okay, so diri lang sa ako nagpabilin samtang nagtan-aw sa ilahang. So ana lang. Unya puriyag no lami po diri sa bukid kay ang imong madungog no kay para karon ang akong nadungog karon kay mga tingog sa langgam no, then tingog sa dahon nga kana ganing nagian sa hangin, di ba kanang sanga dahon nga magian sa hangin ingana ako madunggan nya kasi klaseng huni sa langgam maura no. So di para sa syudad nga tumadungog banha sa mga tao, banha tingog sa mga sakyanan o di ba sa mga naay tugtog diri tugtog didto bisa unsa nga sagol nga banha nga tumadungog, tingog sa mga iro nga nagiaw-aw basta ana ato kasi klase ang atong madungog ngana lahi ra gyud ang bukid, lahi rang bukid ikumpara sa syudad. Mauna nga mga higala nga kanang tagaan po natog panahon ng atong mga kaugalingon nga ma-relax ta no kung naatay laagan nga medyo kanang peaceful ang area, laag ta no. Tapos kada ganing magbanding sa family ana dili kay magsigira tag atubang sa trabahoon no. Kinahanglan pod nga ilingaw pod nato ang atong mga hunahuna, atong mga kaugalingon. Ana na siya mga higala para dili ta ma-stress og dili madalig katiguang. Wala akong tambag sa inyong tanan. Okay? So, mao ra to mga higala. Unya na pod.